Edgar deh. Lagi tang init ko, tipa Pre ita. Edgar kita ka? Wala mo ta asa tipa init mo na lagan mo ka ito. Gutom ko ba? Ang tema kaon na ni. Wa ko muduol to na. Gani. Kaon mo niyo. Wa na tay mahimo ka jud nato na. Dili ka kaon na ni. Ay. Gut mo jud kaon jud ko. Kuha ka ba kay kaon ko. Ikaw kuha. Eh. Ha, dua lang. Ikaw di ka kaon? Ay kaon pud mo sa nga Alami yan eh. kapag gutan duwa. What? Na may gisipang hapak di kisam na. Ah, pada Edgar asa na ko ito. Naigo ko upo. Namiya daw eh. Naigo ko po. Naitaw pas likod tanawa. Taw dia. So guys, makalamiya guys. Unya ra kanaki. May nangapaos likod do. Ah, sigay na. Do. Pa Edgar asa na ko ito kay yung gina nga. Ato dito pre kay Makaon din na. lamiya gid. Lami gid tinuod sa tinuod lang. Sige, hapak yung upo. So. Hapak din. Sige, kaon guro. Ah, tinagsar mo yung kam. Tinagsar mo na imo ha? Kuy. Ay sa mga hapak dia. Ikaw nga. Ikaw mga hapak mo na usod tawanan nga mo. Kaya imo tinagsar ang kanon. Imo de. Ah, Alam kaon gid eh. Ay si mga hapak mo dia. di mo ako murot ako kausal gingit. Kausal. Ah, wala. Kana na dito. Okay. Ah, binuwang mo ay sa mga hapak. Ambak kisa na sipong hapak ya. Ah, matay. May buko. Lamig dia, kuha ko ba? Agay! Ah, binuha na gini mo ah! Si mo ka panghapak ya. Ayun, Saan ka? sa tawanan. Kaong ita kay gutom. Ikaw hungit sa ko, ako po hungit mo. O mo lagi tulon. Kulang mo japon na. Ayo. Kuha ko di, hungitan na itang doha. Ikaw hungit sa ko ah. Hungitan na itang doha. Kuha po lang, na may mga abog-abog na oh. Mo ni ganyan katong gipahi dito sa kwan. Ayan. Tako pa ang isa. Wala sa tuwa. Ba, Libre ba pamahal re? ina. Paningot ako, may gut kaning di paning Agay! paningot mo ta paninto nito ba? Ah, batay ayo masikip ko di abot mong isig mong kapanghapak. So ni. Naglumtang. So da ito. Ay ayo bakay ko kag tao din likod, way tao dia. Miyaw. Oh, no, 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 no. Kau ba? Masura. Pagkaon mo ni. Salamat ko. Gini ako ko siya ko tanaw siya no. Nung sa ro yung tunggo. Pagkaon mo ni oh. Kao na mong sagbot lagi. Ako ni ba? Makao din eh. Kaon ni, disik kaon. Diretso. Lamay kayo. Kau na kon. Luto asa rin. Ayaw mo ni luto-luto. Luto wa yung kwat.